Juan Kapitulo 21. Nagpakita si Jesus sa 7 ka tinun-an. Human niini nagpakita na usab si Jesus sa iyang mga tinun-an didto sa lanaw sa Tiberias. Ang iyang pagpakita ingon niini. Nagkatigom sila si Simon Pedro, si Tomas nga ginganlag kaluha, si Nathaniel nga taga Cana sa Galilea, ang mga anak ni Zebedo ug ang duha ka laing tinun-an. Miingon kanila si Simon Pedro, "Managat ako." Sila miingon, "Muuban kami." Busa nangadto sila ug nanakay sa sakayan. Apan wala gayud sila nakuha tibuok gabi. Sa pagsubang na sa adlaw, nagtindog si Jesus dito sa lapyahan, apan wala makaila ang mga tinun-an nga si Jesus di ay kadto. Unya miingon siya sa kanila, "Mga anak, nakakuha ba kamo?" Sila mitubag, "Wala gayud." Siya miingon kanila, "Itaktak ang inyong pukot dapit sa tuo sa sakayan ug makakuha kamo." Busa gitaktak nila ang ilang pukot ug wala na sila makadaog pagbira niini kay daghan man kaayo ang ilang nakuha. Ang tinun-an nga gimahal ni Jesus miingon kang Pedro, "Ang Ginoo kana." Sa pagkadungog ni Simon Pedro nga ang Ginoo di ay kadto, kitapis niya ang iyang sapaw kay naghubo man siya ug miambak sa tubig. Ang ubang mga tinun-an nga ngadto sa lapyahan sakay sa sakayan nga nagbira sa pukot nga puno sa isda. Dili kaayo sila layo sa lapyahan, mga 90 ka metros lamang. Sa pagkawas na nila, nakita nila dito ang usa ka tapok sa binagang uling nga may isda nga gisugba ug may pan usab. Unya miingon si Jesus kanila, "Pagdala kamo diri og pipila ka buok isda nga inyong nakuha." Busa mikawas si Simon Pedro ug gibiran niya sa lapyahan ang pukot nga napuno sa mga dagkong isda. Isa ka gatos ug 53 ka buok ang tanan. Apan bisan pa sa kadaghan sa ilang nakuha, wala gayud magisi ang pukot. Unya miingon si Jesus kanila, "Dali ngari og pangaon kamo." Walay usa sa mga tinun-an nga nangahas pagpangutana kaniya kung kinsa siya kay nakailaman sila nga siya mao ang Ginoo. Busa miduol si Jesus ug gikuha niya ang pan ug gihatag kanila. Gihatag usab niya ang isda. Ikatulo kining pagpakita ni Jesus ngadto sa mga tinun-an human siya mabanhaw. Si Jesus ug si Pedro. Human nilag pangaon, nangutana si Jesus kang Simon Pedro, "Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako labaw sa paghigugma nimo ni ini mga butanga?" Siya mitubag, "Oo, Ginoo, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw." Si Jesus miingon kaniya, "Atimana ang ako mga nating karnero." Unya miingon na usab si Jesus kaniya, "Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako?" Si Simon mitubag pag-usab, "Oo, Ginoo, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw." Si Jesus miingon kaniya, "Atimana ang akong mga karnero." Unya sa ikatulong higayon, si Jesus miingon, "Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako?" Si Pedro nasubo tungod kay gipangutana man siya ni Jesus sa ikatulong higayon, "Gihigugma mo ba ako?" Ug si Pedro miingon kaniya, "Ginoo, nasayod ka sa tanan, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw." Si Jesus miingon kaniya, "Atimana ang akong mga karnero, sultihan ko ikaw sa matuod. Sa batan-on ka pa, ikaw ra ang nagbako sa imong kaugalingon ug nakaadto ka sa bisan diin nga gusto mong adtuan. Apan inig katigulang na nimo, idupa mo ang imong mga kamot ug lain na ang magbakos alang kanimo ug dad-on ka sa dapit nga dili nimo gustong adtuan." Sa pagsulti niya niini, gipasabot ni Jesus kung unsa paagiha si Pedro mamatay aron paghimaya sa Dios. Unya miingon si Jesus kaniya, "Sunod kanako." Si Jesus ug ang laing disipulo minlingin si Pedro ug nakita niya nga misunod kanila ang tinun-an nga gimahal ni Jesus. Siya kadtong midip-ig sa dughan ni Jesus sa ilang pagpanihapon ug nangutana, "Ginoo, kinsa ba ang magbudhi kanimo?" Sa pagkakita ni Pedro kaniya, miingon siya kang Jesus, "Ginoo, unsa may dangatan ni ining tawhana?" Si Jesus mitubag, "Kung buo ko nga siya magpabiling buhi hangtod sa akong pagbalik, unsa may labot nimo? Sunod lamang kanako." Busa mikaylap ang balita diha sa mga sumusunod ni Jesus nga dili mamatay ang maong tinun-an. Apan wala mo ingon si Jesus nga ang mga aong tinun-an dili mamatay. Igo lamang siya miingon, "Kung buot ko nga siya magpabiling buhi hangtod sa akong pagbalik, unsa may labot nimo?" Kini siya mao ang tinun-an nga nagmatuod ug nagsulat ni ining mga butanga ug nasayod kami nga tinuod ang iyang gisul. Katapusan, daghan pa kaayong mga butang nga gibuhat ni Jesus. Kung gisulat pa ang tanan, nagtuo ako nga ang tibuok kalibutan dili gayod paigo nga kasudlan sa mga sinulat.